Hi guys, ready na atong paniudto. So ayan atong kanon. Daw naapod tay binasoy, naapod tay ginamos. Yan guys, mga ano ta guys. Wala ko naglungag kay bahaw na ginabuntag ng kanon guys. Paniudto ta guys. Bahaw akong kanon so nagbasoy ko. Paniudto ta guys. Kanta ninyo tanan. Init pa tong sabaw. Bagong haon na tong sabaw guys. Wala ko naglungag kay may bahaw daghan. Kaulan na sad. Gisa ko lang ako bulag nga gagmay. Ilugon sa iro. Bago sa iring. At pangayo magiging iring kung nas lamisa. Ay, agkaon ta. Ako tagaan nagkasmiton mo sa iro. Kanta nyo tanan guys. Kanta guys. Hi guys, may hapon. Ato ni pangbalhin ang atong pipino. Pidagko na. Tagas na siya guys. Oh. Ang batong ay talong. Ato ni pangbalhin guys. Magpansa ko ito sa akong agbalhinan.
magpiko. Hawak ang piko ba eh. Kaulanon na pod guys. Ganina nagkabuang ko pamuklas ganina kay nag-alindahaw. Nya ang uban wala ko gibuklas kay basa pa magid kay siya. Ang uban nga uga-uga na may akong pamuklas. Nato itanom guys. Magbangag ta diya karon. Wala nang laya ang sagbot kay sigilan.
Kuan human guys kani ulan. Ikaw nakapang kuan ang putingan to ako sa ipi. Balikan mo to aron basta maghuno ang ulan guys. Grabe ka sa ulan guys.